Mismong si Presidente Rodrigo Duterte ang nag-award sa mga residential units alang sa PNP, AFP ug ubang uniformed personnel nga benepisyaryo sa usa sa mga housing program sa National Housing Authority sa Davao City. Ani ang report ni John D. Esteban. Ilang ginasakripisyo ang ilang kaugalingon alang sa kaluwasan sa katauhan, bisan mabutang sila sa peligro. Busa agig pagpasalamat sa gobyerno o sa ka-housing program ang gidalit alang sa mga sundalog pulis. Kagahapon, sa Davao City, gipangunahan mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pag-award sa residential units ngadto sa mga benepisyaryong pulis ug sundalo. Hasta na sa ubang uniformed personnel, sama sa BFP ug Coast Guard. Lakip sab sa mga beneficiary ang ubang government employees. Bumabawi lang rin ang gobyerno sa sakripisyo ninyo. I urge the NHA to intensify its mandate of addressing the housing needs of our countrymen, especially the homeless, marginalized, and low-income families. Usa sa mga beneficiary, si Major Rose Aguilar, ang kasamtangang station commander sa Ecoland Police Station. Dako kay tabang sama sa kuha nga makakuha o makaangkon dito isa ka unit kay tungod kani aside sa kaya lang po nako bayaran, dili pod bugat o maayo ang gitigana sa NHA nga pamaagi sa pagbayad ani. Depende sa amo apong kakayahan. At the same time, naasa sa location kung asa strategic nga puy-an. Sumala sa NHA nga mas giparak-an nila ang sukod sa mga unit. Ang Madayaw Residences sa Bangkal, Davao City, dunay 640 units. Duna usab kini duha ka model. Ang Model A, 42 square meters ang gidakon, samtang 36 square meters ang Model B. Gisiguro usab sa ahensya nga lig-on ang paggama nini. Kahinumduman nga wala na napuy-an ang daang mga housing units sa pipila ka proyekto kay adto tungod dili pulido ang pagkahimo. The government employees housing program, which is manifested through its quality design, structure, and the location in urban setting. The program also provides opportunity for all government employees to apply for housing. Sa Davao Region, unom ka housing projects na ang naimplementar. Tulo sa Davao City, usa sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte, usa sa Digos City, Davao del Sur, ug usa sab sa Mati City, Davao Oriental. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.